Maghiusa kita. Pagsimba, pagday, nining santos nga Eucharistia. Ihatod kaninyo sa Paul Lines o GMA Regional TV. Mga igsuon diha ni Kristo, maayong buntag kanatong tanan. Anya na kita sa ikapito nga Domingo, sulod sa tuig. Ang Dios balaan og hingpit. Kitang tanan gitawag usab sa pagkabalaan og pagkahingpit. Ang ato mga pagbasa karon nagtudlo kanato sa unsa nga paagi kita makaambit sa kabalaan o kahingpit sa atong Diyos. Pinaagi sa atong pagpasaylo sa mga nakasala kanato o ang pagampo kanila nga nagpasipala kanato. Diha kita mahisama sa atong Ginoo nga maayo og maluluyon. Kanunay nga nahigugma sa tanan, bisan ang tanan wala modawat sa iyang gugma. Sulod nining santos nga misa, atong hinumduman ang mga katuyuan sa atong TV Mass, sponsors and benefactors, production crew, ug ang kaayuhan sa tanang mga masakiton. Ilabi na kamo nga nagsunod ni ining kasaulugan. Ato nang sugdan ang santos nga misa. Sa ngalan samahan og sa Anak og sa Espiritu Santo, ang ginuman na kaninyo. Mga igsuon, maginulsol kita sa toang mga sala, aron maandam kita pag sa ulog sa santos nga misa. Nagakumpisal ako sa Dios nga makagagahom sa tanan o kaninyo mga igsuon nga nagalapas sa kog dako uyamot sa una-una sa pulong sa buhat o sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton kay akong sala, akong dakong sala. Busa nangamuyo ko kan Santa Maria kanunayng ulay sa tanang mga anghel o mga santos, o kaninyo mga igsuon, aron inyo kong iampo sa Ginoo nga atong Dios.
Kaluyan unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan og pasayloon sa ato mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhi nga dayon. Himaya sa Dios dito sa langit. Magampo kita. O Diyos nga makagagahom, itugat nga itumong namo ang among mga hunahuna sa mga pagtulunan sa imong anak. Aron magtuman kami sa imo nga kabubuton, dili lamang sa pulong kundili usab sa buhat. Kini amo nga gipangayo
Pinaagi sa among Ginoong Hesus Kristo imong anak, nga buhi ugari uban kanimog sa Espiritu Santo, Dios nga usa, hangtod sa kahangturan. Pagbasa gikan sa basahon sa Leviticus. Ang Ginoo miingon kang Moises, sultihi ang tibok Israel, pagbalaan kamo, kay ako, ang Ginoo nga inyong Dios, balaan man. Kung may kasilo kamo sa inyong isig katawo, prangkahi siya, aron dili kamo makasala. Ayaw panimalus ug ayaw usab pagdumot sa inyong kadugo. Higugmaa ang inyong isig katawo, ingon sa inyong paghigugma sa inyong kaugalingon. Ako mao ang Ginoo. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang Ginoo maayo ug maluluyon. Ang Ginoo maayo ug maluluyon. Daigang Ginoo kalagko ug ang tibok kong kaugalingon, daigang iyang balangalan. Daigang Ginoo kalagko, ug ayaw hikalimti ang tanang mga kaayuhan niya. Ang Ginoo maayo ug maluluyon. Gipasaylo niya ang tanan mong kadautan, giayo niyang tanan mong kasakitan. Giluwas niyang imong kinabuhi sa kalaglagan. Gilibutan kaniya sa kaayo ug kaluoy. Ang Ginoo maayo ug maluluyon. Maluluyon ug mahigugmaon ang Ginoo. Dugayng masukog hupong sa kaayo. Iya kitang gidumala, dili sumala sa atong kasalanan. Nimibalo siya kanato, sumala sa atong mga kalapasan. Ang Ginoo maayo ug maluluyon. Maingon nga ang silangan, halayo sa kasadpan. Sa ingon niyang gipahilayo kanato, hangatong mga kalapasan. Maingon nga ang amahan, maluoy sa iyang mga anak. Sa ingon naluoy ang Ginoo, kanila nga mahadlokon kaniya. Ang Ginoo maayo ug maluluyon. Gikan sa unang sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Korinto. Sa walay duha-duha, nasayod kamo nga kamo templo sa Dios, ug nagpuyo diha kaninyo ang Espiritu sa Dios. Busa ang muguba sa templo sa Dios, laglagon sa Dios.
kay balaan ang templo sa Dios ug kamo mao ang templo niya. Wala untay maglimbong sa iyang kaugalingon. Kun maghunahuna ang usa ka ninyo nga malamon siya sumala sa sugdanan sa kalibutan, kinahanglan nga magpakabuang siya aron mahimo gayod siyang maalamon. Kay ang giisip ni ining kalibutana nga kaalam, binuang alang sa Dios. Kay sumala sa giingon sa kasulatan, libugon sa Dios ang mga maalamon, pinaagi ra usab sa ilang kaalam. Og laing bahin sa kasulatan nag-ingon, nasayod ang Ginoo nga walay kapuslanan ang hunahuna sa mga maalamon. Busa, dili angay nga ipasigarbo ang mga butang nga mahimo sa tao. Sa pagkatinuod, kamo ang tag-iya sa tanang butang. Si Pablo, si Apollo, og si Pedro, ingon man kining kalibutana, ug ang kinabuhi ug ang kamatayon, ang karon ug ang umaabot, inyo kining tanan, ug kamo iya ni Kristo, ug si Kristo iya sa Dios. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang ginumanakan ninyo. Kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Si Jesus mingon ngadto sa iyang mga tinun-an. Nakadungog kamo sa giingon kaniadto. Mata, bayrag mata. Ngipon, bayrag ngipon. Apan karon sultihan ko kamo. Ayaw panimalos sa nagbuhat kaninyo dautan. Kung sagpaon ang tuo mong aping, ipasagpausab ang wala. Kung may mukiha kanimo, aron mailog niya ang imong kamisin, ihatag usab kaniya ang imong kami sa dentro. Kung pugson ka sa usa ka sundalo, pagdala sa iyang kasangkapan sa gilayon nga usa ka kilometro, pasana kini og 2 ka kilometro. Kung may muhangyo kanimo, og usa ka butang, ihatag kini kaniya, og ayaw balibari ang buot muhulam kanimo. Nakadungog kamo nga gingon kaniadto, higugmaa ang imong mga higala, og dumti
ang imong mga kaaway. Apan karon sultihan ko kamo, higugmaa ang inyong mga kaaway o pagampo kamo alang sa mga tao nga nagpasipala kaninyo. Aron mahimo kamong mga anak sa inyong amahan nga atua sa langit. Kay siya sa walay pagpili, nagpadanag sa iyang adlaw, naghatag og ulan ngadto sa mga matarong o sa mga makasasala. Nganong magpaabot man kamo nga mobalos kaninyo ang Dios, kung kamo nahigugma lamang sa mga tao nga nahigugma kaninyo. Bisan gani ang mga kobrador sa buhis, nagbuhat man ni ana. Kung kamo makighimamat lamang sa inyong mga higala, unsa may nahimo ninyo nga labaw sa kasagaran. Bisan gani ang mga tao nga wala magtuo sa Dios, nagbuhat man ni ana. Kinahanglan magmahimpit kamo, ingon nga hingpit ang inyong amahan nga atua sa langit. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Niining ikapitong Domingo sulod sa tuig, nindot kaayo ang mensahe sa Ginoo diri kanato. Iyang gipadayag, iyang gisulti, iyang gipakita ang iyang kinaiya sa pagkamanggiluyon kung unsa kamanggiluyon ang Dios. Kanang giingon, God's mercy and compassion. Ug niini usab nga ebanghelyoha, nanawagan siya, naghagit siya sa kadausa kanato sa pagpuyo diri sa atong kinabuhi. Kining giingon, God's mercy and compassion. Nindot kaayo kay ang pagpadayag ni ini matud pa ni Kristo adto ni nato usab mapadayag diha usab sa giingon, higugmaa ang imong kaaway. Sa tawhanon nga kinaiya, sa tawhanon nga lingwahe, doon sa imposible lisod buhaton kay ang kinaiya sa tao mauman ang kinaiya sa pagpanimalos. Mauna ang giingon sa ebanghelyo nato, mata sa mata, ngipon sa ngipon. Mauni usab ang giingon, the law of revenge. Apan sa atong ebanghelyo mingon si Kristo, kung tinuod kamo nga ako ang mga tinun-an, aduna kamoy giingon special identity. Ang this special identity muingon nga kamo nagdala usab sa akoa nga giingon kaluoy. Identity of mercy and compassion. Nga diin usab si Kristo mismo ang nagpadayag niini sa iyang kinabuhi. Balikon ko kamo, dalon ko kamo ngadto sa paglansang ni Kristo didto sa cross. Dili ba? Sa giingon, passion and death of Christ. Didto siya sa cross. Gilansang siya. Gibugal-bugalan siya.
Giduslak ang iyang kilid sa sundalo sa bangkaw. Giludan siya. Gibutangan siya og cross nga tunok. Apan, bisan pa niining tanan, gilitok ni Kristo pinaagi sa kapulong sa pag-ampo. Og siya mingon, Amahan ko, pasaylua sila, kay wa sila masayod sa ilang gibuhat. God's mercy and compassion. Ug ang atong ebanghelyo moingon, kung ato upod kanang mapuy-an, bisan lisod, bisan pagduol sa imposible, apan pinaagi sa mao nga kinabuhi, kita usab nagdala kang Kristo ngadto sa atong isig katawo. Ug diha usab nga kita mahimo usab nga tinun-an ni Kristo. Dili ba, mga kaigsuonan? Kung ang Dios wala pa makig-amigo ngadto kang Pablo nga giingon, Saulo kaniadto nga naglutos sa mga Kristiyano, wala niya giilang nga kaaway. Apan, on the conversion of St. Paul, si San Pablo nahimong apostol sa mga hintil. Si San Agustin, ang giingon nga usa ka makasasala. O sa iyang pagkamakasasala, nagigkunta sa Dios. Apan, ang pagtanaw sa Dios kaniya, usa ka higala, ug unya, ang usa ka makasasala nahimong bantugan nga usa sa mga santos sa simbahan. Mausab kini, pagkanindot usab nga sa atong kinabuhi, pinaagi sa grasya sa Dios, pinaagi sa presensya sa Dios, pinaagi sa atong pakig-uban sa Dios, kita usab magdala sa kaluoy, sa gugma, sa kapasayloan nga ato usab nga mapaambit ngadto sa uban. Why imposible diha sa grasya sa Dios? Walay imposible diha sa pag-ampo o sa presensya sa Dios. Mausab kini ang giingon sa last part sa Ebanghelyo nga mingon, pinaagi usab ni ini, kita usab makahupot sa kahingpitan, sa kasantos, kahingpitan sa kasantos nga mausab ang magdala kanato ngadto sa gingharian sa Dios nga mao ang langit. And that's our dream, that's our desire, and that's our longing. Sa ato pa mga kaigsunan, ang panawagan, ang mensahe sa pagigugma sa atong isig kaaway, sa ato ang kontra, mausab ang kahingpitan diha sa kasantos sa ato ang kinabuhi. Mausab ang taytayan sa ato ang pagpuyo, unya ngadto sa gingharian sa Dios nga mao ang langit. Ato ning pamalandungan, ato ning dalhon, nining atong kasaulugan sa misa, unsa ang kaanindot sa mensahe nga giingon, kaluoy, gugma, pagpasaylo, nga unta ato usab nga mapuy-an diri sa ato ang kinabuhi. Manghinaot kita, mga kaigsunan. Karon atong litukon ang credo sa mga apostoles. Nagato ako sa Dios nga mahain, makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit o sa yuta,
o kang Kristo yang anak nga bugtong Ginoo nato, nga gipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo, ganak ni Maria nga Berhen, isakit sa sugo ni Poncio Pilato, gilansa sa krus, namatay o gilubong, mikonsad sa mga minatay, sa ikatulong adlaw na banhaw, isaka sa langit, nagalingkod sa tuo sa Dios nga mahan, nga makagagahom sa tanan. Gikan didto mobalik siya aron sa paghukom sa mga buhi o sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagabanaw sa lawas, o sa kinabuhing dayon. Amen. Para sa atong katalingbanon nga pagampo, ang atuang tubag, balaang Dios, dungga ang among pagampo. Dungga ang among pag-ampo. Nga ang mga pangulo sa simbahan, linamdagan sa Espiritu Santo, magtudlo kanato sa pamaagi, sa pagpuyog balaang kinabuhi, diha sa pagtuman sa kabubuton sa Dios, sa tanang higayon, magampo kita sa Ginoo. Nga ang mga nangulo sa atong nasod, magbalaan usab sa ilang kanunayng pagpangita, sa unsay makaayo alang sa katawhan nga gidumala nila, magampo kita sa Ginoo. Balaang Dios, dungga ang among pagampo. Nga tugutan nato ang Espiritu Santo, nga maoy mugahom kanato sa tanan natong buluhaton, magampo kita sa Ginoo. Balaang Dios, dungga ang among pagampo. Nga ang mga masakiton, magbalaan sa ilang balatian, kay ila mang gihiusa ang ilang mga pag-antos sa kang Kristong kasakitan, magampo kita sa Ginoo. Balaang Dios, dungga ang among pagampo. Nga imo untang isipon, nga takos ug mapuslanon alang kanamo, nga ang halangdong tiyupilo kamo numot. Mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Balaang Dios, dungga ang among pagampo. Nga ang mga matuohong na nag-una kanato, tapos mahinlui sa ilang kasaypanan, makasudong sa kahiligugmaon o kabalaan sa Dios didto sa langitnong puloy-anan, magampo kita sa Ginoo. Balaang Diyos, dungga ang among pagampo. Orasyo Emperata. Maluluyon ug mapuangurong amahan. Panalip di kami batok sa COVID-19 nga nakahasol ug nakakutlo sa daghang kinabuhi. Naghangyo kami kanimo karon nga imo kaming sud-ungon uban sa gugma ug sa maalimon mong kamot. Wag tanga ang among kahadlok sa sakit ug kamatayon. Bag-uha ang among paglaom ug lig-una ang among pagtuo. Nagaampo kami nga imong giyahan sila nga gitahasan sa pagpangita ug tambal alang nining pandemya ug sa pagpakgang sa pagkuyanap niini. Nagapasalamat kami kanimo sa mga bakuna nga napalambo pinaagi sa paggiya sa imong mga kamot. Panalangini ang among mga paningkamot sa paggamit nining mga bakuna aron sa pagtapos sa pandemya dinhi sa among nasod. Nagaampo kami kanila nga nagbudlay alang sa maayong panglawas, nga unta, mangalagad sila sa mga masakiton, uban sa katakos ug puangon. Ihatag kanila ang kalantip sa pangisip, maayong panglawas, kalig-on sa kakuhan ug panalipod batok nining pandemya. Nagaampo kami alang ni adtong mga natakbuyan, nga mahiuli unta dayon ang ilang maayong panglawas. Panalipdi sila nga nag-alima kanila. Ihatag ang pahulayng dayon ngadto kanila nga nangamatay. Ihatag kanamo ang grasya nining panahon sa pagsulay, sa pagbudlay alang sa kayuhan sa tanan, ug sa pagtabang sa tanan nga nanginahanglan. Ang amo untang kahingawa ug kaluoy sa usag-usa, magmalig-on kanamo sa paglabang nining krisis, ug magtultol kanamo ngadto sa kausaban ug kabalaan.
Ihatag kanamo kining tanan pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kanturan. Amen. Nagadangop kami sa imong panalipod o balaan nga inahan sa Dios. Ayaw kawanga ang among pangamuyo dinhi sa among mga panginahanglan. Hinunua, luwasa kami kanunay gikan sa tanang dautan o mahimayaon ug bulahan nga Berhen Maria. Maria, kaayuhan sa masakiton, iampo mo kami. San Jose, iampo mo kami. San Rafael Arcangel, iampo mo kami. San Roque, iampo mo kami. San Pablo Apostol, iampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, iampo mo kami. San Pedro Calungsod, iampo mo kami. Sa among paningkamot aron mabalaan, kinahanglan nga magsalamin kami sa imong hingpit nga gugma. Gugma nga maantigong mosakripisyo sa kaugalingon tungod ug alang sa uban, sama sa pag-ula nga gihimo ni Jesucristo, imong bugtong anak nga buhi ug hari uban kanimo hangtod sa kahangturan. Amen. Mga igsuon, pag-ampo kamo aron ako ganginiyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios nga mahan, makagagaom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo sa sakripisyo gikan sa imong mga kamot. Alang sa pagdayeg pagimaya sa ilang ngalan, alang usab sa puslanan sa Ginoo santos nga simba. O Ginoo, sa pagsaulog namo sa Eukaristiya, pinaagi sa angay nga mga pag-alagad, itugat nga magpulusalang sa among nga kaluwasan, kadtong among giyaladalang sa pagpasinungog sa imong kahalangdon. Kini amo nga gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo man na kaninyo. Himayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga mahan Dios nga tunay makagagahom sa tanan, angay og matarong gayud. Nga magpasalamat kami kanimo kanunay og sa tanang dapit. Nakita namo ang imong walay kinutubang gahom diha sa imong paagi sa pagpangluwas.
Miani ikaw aron pagluwas kanamo, pinagi sa gahom sa imong pagka-Dios. Apan mo'y imong pagbuot, nga maluwas kami pinagi sa sama kanamo. Gisalikway sa tao ang pagpakikigala kanimo. Apan ang tao mismo mo'y nag-uli nini kanamo, pinagi ni Jesu-Kristo among Ginoo. Ug busa, uban sa mga anghel, mga santos sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang walay unong nga pag-awit. Santos ganikaw, Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos, ipadala ang imong Espiritu, aron pagsantos ni ining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo, nga lawas og dugo ni Jesu-Kristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siyang pan, mipasalamat kanimo. Mipikas ug mihatag nini ngadto sa iyang mga tinun-an og mingon. Dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao nga akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang nga paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab. Mihatag nini ngadto sa iyang mga tinun-an og mingon. Dawata kini, panginom kamo nga tanan gikan ni ini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bagog tunay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo, ug alang sa tanan nga mga tao, aron ang mga sala mapasaylo, buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanaw ni Jesu-Kristo, nag-aalad kami kanimo amahan,
ninimpan sa kinabuhi o kali sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo. Tungod kay mo kaming giisip nga angayan nga moatubang mo alagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkayusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco nga among Papa, ni Jose ang amoang obispo o sa tanan nga mga pari. Inundumi usab ang mga igsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanaw sila, ang tanan nga nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan, himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhi nga tunay. Uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kan San Jose nga iyang bana, sa mga apostoles, sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Jesucristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya, giyatag nga na kanimong makagagahom nga amahan, diha sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog o gimaya, hangtod sa kahangturan. Isip usa ka katilingban nga nayusad ni Kristo, gamiton ta ang mga pulong nga gitudlo niya diri kanato. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang daotan. Hatagi kami sa kalinaw ning panahona ang tinabangan sa imong kaluoy. Malikay kami kanunay sa sala, malayo sa tanang kasamok. Samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. Kay imo mananging harian,
Ginoong Kristo na ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawang mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton. Hatagi kami sa imong kalinaw kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay mana kaninyo. Ipakita ang paninigsunay. Ang panagdait, manakin tanan. Peace to all of you. Kini mao ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Ulang katong gidapit sa iya nga bangkete. Ginoo nila ko ang ayong kalawag kanimo, apan ipamulong mo lamang kung mamaayo ako. Lawas ni Kristo. Amen. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental. Umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw, ug gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Magampo kita. O Dios nga makagagahom itugot nga madangat namo ang kaluwasan. Kansang pasalig among nadawat niining mga misteryo. Kini among gipangayo, pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Dapiton ko kamo mga kaigsunan sa pagkuyog kanako diya sa pagampo alang sa ito mga kaigsunan nga mga masakiton. Langit nun nga amahan, gidawat sa imong anak ang kasakit o kamatayon sa krus, aron itudlo ang bertud sa pailob diha sa kasakitan. Dungga ang pangamuyo nga among gihalad alang sa mga masakiton. Hinaot nga ang nag-antos
tungod sa sakit o balatian, makaamgo nga gipili siya aron mahimong santos, ug nga ang iyang kasakit nahiusa sa kasakit ni Kristo alang sa kaluwasan sa kalibutan. Kini among gipangayo, pinagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari, uban kanimo diha sa kayusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Makagagahom og kanunay nga buhing Dios. Ang imong grasya ug ang gugma alang kanimo mao ang naghimo sa imong alagad, Teofilo Kamumo, sa paghalad sa iyang kinabuhi diha sa pag-alagad kanimo isip pari ug obispo. Usa ka kinabuhi sa pagdumili sa kaugalingon, makanunayon sa pag-ampo ug maghihatagon sa gugma alang sa kabus ug sa mga nanginahanglan. Itugot nga ang iyang mga hiyas maghatag sa tanan ug makanunayong panig-ingnan ug makita sa simbahan nga angay siyang ibayaw sa kadungkanan sa mga altar. Isip timaan sa imong kaayo alang sa pagpasidungog nining imong alagad, papaubsanon kaming mga liupo kanimo nga imong itugot kanamo kining among kipangayo. Nining bahina sa hilom atong ibungat ang grasya nga atong pangayoon. Sa ngalan ni Jesucristo among Ginoo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Ang Ginoo manaag kaninyo. Manalangin kaninyo ang Dios nga makagagahom sa tanan, Amahan ug Anak ug Espiritu Santo. Amen. Tapos na atong misa, dadang kalinaw ug ang gugma ni Kristo. Salamat sa Diyos. I will be Father who walks with you. You will be always within my hands. Take your heart and give it all to me. Strong and constant is my love. Strong and constant is my love. Should you wander far away from me, I will search for you in every land. Should you call, then you will truly know. A good part of the world today suffers from a shortage of bread. But there is even greater shortage of the spiritual bread. Jesus Christ himself, I am the bread of life, he declares. Unfortunately, these people do not really understand their hunger. They fill up their spirits with pleasures of the world, material things, and they think of nothing but the present. Will you allow them to starve and die? Is there anyone who will give them this bread? The apostles of the media of social communications live and give Jesus to men and women of every age, the good news of salvation. Come and join the Daughters of St. Paul. For more information, please contact the Vocation Directress.